manangalagad man ko sa Ginoo. Pero murag walay nakasabot, murag ikaw ra ang seryoso, murag kapoy na, murag walay resulta. Hello mga igsoon, ako rin si Kuya Neil. Ana na po ko'y kami nga pulong nga i-share kaninyo karong adlaw. Sometimes, usahay, makaingon ka, manangalagad man ko sa Ginoo. Pero murag walay nakasabot, murag ikaw ra ang seryoso, murag kapoy na, murag walay resulta. Igsoon, ayaw kalimot, ang pag-alagad sa Ginoo dili masayang. Bisan pa og walay nakakita sa imong mga pag-ampo, bisan pa og wala sila kabalo sa imong mga paghilak, ang Ginoo nakakita, ang Ginoo nakadungog. Busa padayon lang kay naay dako nga benepisyo ang tinuod nga pag-alagad. Sama sa mubarug ka bisan sa lisod nga panahon, naay kalinaw bisan daghan ang problema, mupatubo ang imong kinabuhi gikan sulod padulong sa gawas, ug mapuno ka og kalipay nga dili matagaan og presyo. Kay giingon sa Colossians 2:6-7, and now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow Him. Let your roots grow down into Him and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with thankfulness. Igsuon, kung si Kristo ang imong tinubdan, dili ka matumba bisan pa og kusog ang unos. Uban sa Ginoo, bisan simple lang imong kinabuhi pero mapuno kini og kahulugan. Pag-alagad sa Ginoo dili lang tungod kay gusto tag panalangin, kundi kay nakasinati ta sa gugma nga walay sama, ug kana ang gugma makausab sa kanang butang. Ug maura ka to, bye-bye.